madi. So for today's video na po sa itong vlog na kulit na akong pagamangkon madi. O akong baby madi. So karon madi is manglaag na sad mi. Nadakdak. Pero karon panahon madi is dili na kay siya lapok. Kay wala siya giuwan madi. So pati na ning inita o tanaw madi. Grabe na siya kay init. So nagdako og payong og syempre madi nagdako og regalo madi. Nagdamig regalo madi kay kasal man madi. Kasal sa pag umangkon sa kong mama. Pag umangkon siya pinagigagawan. Masiguro na siya madi. Wala madi, nagkaroon madi, nagdamig regalo. Invited man sa madi, sa mga 4 na madi, 4 PM man mi madi. Ito na sa mi madi, maglaan na sa mi sa mga bibi. Yay! Wala ako magbutas madi, nag-crocs na lang ko madi, nag-crocs. Tana madi. Pero ang mga dalan diri madi, yes! Basa-basa pa gyapon. Asa tagi oy? Basa pa day? Basa-basa pag juday gyapon madi. Magpinasaan na pa lang madi. Ha? Ay, klaro? Klaro, basa. Ay! Ato, bitaw ta ka diya. O, dara to ito. So, tikulik sa nimi madji. Tapos, mga laagan. Basta mga laagan lagi madji. Lizag, sa ipamutang. Laag to the box. Nga, kung baby to. Kung baby. Paano na ko siya gikalaw ang madji. Gahad ba na lang niya kang baby. Pretty lux man akong baby karon. Ay, magpayong sa kuday. Dala sa regalo, be. Nito. Okay, inag ang ko na. Ano ni madi ang amang jalan for today. Nagkan mga lukuan madi saging. So syempre madi na nasa tay assistant, of course nasa tay assistant no. Hindi ginamawang assistant na to ganato pagamangkon. Go for the go ginisalaan na to madi. So kami na nag-umbrella mila. Nakita na nga to shadow bi. Shadow na to bi. Si ate wala siya payong. Asa yung payong day? Galag payong eh. May jeez. Go, nice kaayo ang view as in tanawa mga madi. Grabe ka nice sa view madi. Mga lubi dari madi. Mga tag-as king lubi dari madi. Tag-as pa sa inyong relasyon. Yes, tag-as pa sa inyong relasyon. Tag-as pa ni sa 10 years ninyo. Mo, sumok na pod mi diri sa kalibunan madi. Nice kay ang view. Oh, hangin. I-check na to si Bibi. Check mo to si Bibi. Okay ra ang Bibi? Okay lang bibi ni mama. Magtungas-tungas sa sadni. Magtungas-tungas sa sadni aning kabukira. Mauda ni ang dalan madi nga. Grabe na mo ka-struggle ato pag laag na mo ato pag last ba. Maning dalan nga grabe kadangog madi. So karon madi is giinit naman og maayo. Nindot na siya agian maka kuan na taman di ka nang maka sutoy-sutoy na taglakaw ba. Ay, pargaba. Kahungak. Hungak na kay tamad si ay. Natagibit-bit itsoy madi. Nga na di aday, liso day. Ay, pikas kilid. Ay, nahinay lang ha. Oy, dang-dang di siya ah. Wala. Wait lang. O na ni Madi, nagnabuhay namin ni Madi. Namdi lapok dari Madi. Oy. Lamor. Gida, ato na. Sige na. Sige, ako sapatos dal ha. Palihog ko pa. Ulan na Madi. O na ni Madi. Taray! Make up tagtiil na rin. Biya. Oy, totoo. Ew. Madi, dala ng aji. Okay, hinay lang ha. Matok, bahak. Hinay lang. Kaya mo piswak ng kuan. Nananom naman minig kumay. Oy. Lama di. Gilaban. Ala asa man tamang himasa day. Ako to tatabay ila ko ano manghangyo tag tubig. Hangyo mong tubig uy mahugaw na. Iisay mong paper bag. Pananom na. Hindi ko mahagi diri uli oy adto ko agi pikas oy. Dali na. Oy, oh my god. Oh my god, biya, mananom na mi, yes. Ready na tayo mananom. Oy. Agay, unsa ni? Nanggimok man. Hinay lang ba? Ayaw patong anang mga kuan, mga bulisdak ka. Ayaw, babalag, malubong-lubong, mananom, taghumayan eh. Ato, ito pikas. Akang gilo. What the birds? Is the raid whistling? O saan na biya? Wait lang. 1, 2, 3. Smile sa tiil.
Okay, okay na gamay. Ngayon na, hapit na tama. Lampos atang finish line. Dali. Ha? Okay, okay, okay. Makeup still. Ay, human na. Lama di. Tiil. Asa mo na nanang mo kag. Kangilo sa kong tiil. Basta. Hala, kangilo. Nagbutas na.